May pahigayon ang surveillance ang Talisay City Health Office kung aduna ba'y Talisaynon nga nagpakita og simptomas sa monkeypox. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan ilakip na sa Dengue Awareness Program sa Talisay City Health ang pagpahibaw sa mga Talisaynon kalabot sa sakit nga MPOX kun monkeypox og lakip na usab ang pamaagi kun unsaon nga dili matakbuyan sa maong sakit. Gimanduan na ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang Talisay City Health Office nga mopahibaw sa mga Talisaynon kun unsa kining sakit nga monkeypox. Ilabi na kun unsay rason nga mataptan sa maong sakit. We have been instructing our RHUs to info disseminate the what is monkeypox and what is unsay dangers and how it is spread. So more on increasing an awareness now. Nakigalayo na usab si Vice Mayor Choi Aznar, chairman sa Committee on Health sa City Health Office, kung gikinahanglan ba ang resolusyon sa konseho aron pag-awhag sa kabarangayan nga mopahigayon og MPOX awareness matag sityo. Atong detection mura man na suwaya naman ito panahon sa COVID, no? Ang katong pag-contact tracing, mga nana, but kanilang lahi lang ni siya na virus, MPOX ni siya. So more or less kung kuan doon na naman tayo sistema, no, na nahimo para mga inana na mga diseases. Sagupon sa dakbayan ng sistema sa COVID-19 kaniadto sa pagpahigayon sa contact tracing kung may masuta mang Talisaynon nga nahitaptan sa MPOX. Idungan na ang pagpahibaw sa MPOX sa mga Dengue Awareness Caravan sa City Hall ngadto sa mga barangay. Kung naa sila yung mga symptoms, labi na kung nanay mga rashes, no? So muduol din sila sa atong mga barangay health centers para po ma-report din sa atong mga doctors para matanaw po kung unsay ilang kaning gipamati mintras kanang gamay pa ba or kanang di pa kayo grabe, at least ma-report dayon nato. No? Yes, ma-isolate siya o niya makatake with the proper remedies. Si Acting Talisay City Health Officer Dr. Ray Cesar Bautista ni pahibaw nga gasugod na ang barangay health worker sa paghimog surveillance sa mga mulupyo nga nagpakita og sintomas sa MPOX. Iyang gilagway nga susama ra ang mga initial sintomas sa MPOX sa mga viral infection sama sa dengue. Coordination in the Department of Health, labi na sa ilang regional epidemiological surveillance unit, wala tayo na document nga kaso monkeypox diri sa Talisay, no? As of today. Pero we are also already giving out our surveillance nato sa barangay level, including atong mga midwives. Kumon nga sintomas sa MPOX mato sa DOH mao ang skin rashes o mucosal lesions nga mulungtad sa duha ngadto sa usa ka buwan, hilanat, panakit sa ulo, muscle pain, back pain ug mga lisay-lisay. Lanawhag sa DOH sa publiko nga di mabalaka kung adunay mga sintomas sa maong sakit ug dili maglangan sa pagpakonsulta sa health centers. Sa pagkakaroon adunay 14 ka makumpirmadong kaso sa MPOX sa tibuok nasod. Ang MPOX ang gitreat with supportive care ug kung kinsa may mataptan sa maong sakit kung walay laing balatian ang mamahimo rang magpaalim sa ilang mga panimay. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.